pinakagwapa diri sa Magading. Why si Ma'am Rizalin? Lain ka, dapat ako tayo mo gipin. Ay, wala na. Dapat may manok kayo. Sakay galing? Manok, na ila malilip. Ha? Manok. Sana tuloy tuon na tuon ang manok. Gusto mo baon ugma? Nakapantulog mo drive. Palit na mo motor nga. Tara na. Libre driver. Driver libre, wala silang motor. Bring me your best friend. Sige, bring me your best friend. Ako kami nakauna. Oh, bring me your best friend. Oh, dali, oh. Asa ang Wandere? Asa ang... Nasuling na. Asa mas dako ang sulod? Okay, una si Kuan. Ano, asa mas dako? Mas dako? Asa mo ha? Tani? 5, 20. Oh, sige, sunod. Awa ka, doy. Miyo, ano nagyayo, Ray? Oh, asa mas dako ang sulod? Ya. Ano na dapat? Kini ma'am. Kani, ma'am. Ayaw, isa sa. Oh, sige, si Drake una. Ako di balik, ma'am. Oh, pwede mo balik. Sige. Oy, iwit na mo kay kami sa. Ay, wala. Wala pa, katong wala pa. Sige. Hindi dyan, nagtulog na. Okay, Ashley. Lay! Asa mas dako ang sulod? Atong yan, nakililion ninyo. Duhara galing na ha, duhara. Grabe naman. Gia, wala ka na si Gia? Wala ka, ma'am. Ikaw mo na ha. Tingog-tingog. Ikaw, wala pa ka no? Tingog. Sige, asa mas Ano dako? ba tayo? Dire. First time. Oh, mo yung 20 Gia. Ay, galing ko na yung Gia. Ma'am, thank you, ma'am. 20 na, nagbago siya. Mama. Kani, papel na po, kapag di mailhan. Uy, 100! Ang wala. Oh, asa? Customers! Ay, Tingin ko. Sino? sayang! Ikaw saan nalisam? Ay, maulaw siya. Wala na? Left, ma'am. Wala man kan. Kato ng tayo buok. Dali, for... Ay, mo, kani 20. Yan, tatlo na doy. Oh, kani, for 20 pesos. Ayaw, tanaw. Tikasan ko. Oh, wala Doy, magpalikod. ikaw doy. Ikaw mo. Asay mas dako o baliw? Uy. Ikaw, sunod. Baliyo. Ah, wala. Nanay, ma'am, Dili, pagkaon? Ay, si Gia una. Ay, si Kuan una. Ano, pagkaon, ma'am? Joy. Pagkitaon, ma'am. Dili, ang... Ay, mas dako o 100. O baliw. Mama, wala ni mo. Yung mga tayo naka-jeans na ikaw. Luod na biyak ang ikaw ang luod. Libre. Sige. Sige. Mama, ko sa Si Drake. Ay, tama din eh, assignment. Okay, asay mas dako. Asang 100. Isa wala pa. Uy, ako sa. Iwit man ka. Wait ako, wait. Balas kay ko. Deng. Okay, sa sunod. Ako. Oh, Gia. Asang 100. Dire. Ay, sirtihan lagi ni Gia. Sirtihan. Oh, 20. Thank you. Ano, nagbalo ni Gia. Thank you, ma'am. Ay, panalo. Uy, ako na. Ako sa. Sige, isaw na. Ako. Kani, ma'am. Lay, katay ka Seriously. Sige. Ikaw na pag-iyon. Ikaw na sunod. Muna ka, Joy? Ikaw si Drake. Uy, ako na nag-swerte. Oh, asa ang kuwan? 100. Kuya, hindi mo makatagaan. Oh my God. Ma'am, ako na nikas mo. Sige, wala na? Bring me na, ma'am. Bring me pinakagwapa dali sa Magading. Why si Ma'am Rizalin? Lain ka, dapat ako tayo mo gipin. Ay, 100 unta to sa'yo. Dali, ma'am. Ma'am, dali ma'am ba, ma'am? Ay, Magading magkataga. Mali Japan. Mali dito akong kuwan. Mali dito, mali. Bring me uban. Uban mo. Ay, dito, oh. Oh, wala ko'y uban. Naguros na ni uban. Iwo man si Insi, dagan sa uban. Tungay na yung 100, oh. O, dali. Ako wala na ko'y mabring me. O, 20-20 ta. Ay, Kasi ko lang, wala tinabo. Uy, So, oh, tara, abot pa na sa likod, tara. Subat na. Ngit-ngit na. Batay na lang. Hayagan ako, eh. Kuha po kayo suga, oh. Oh, number 1, number 2,
Number 3. Wala, gisiradaan na. Hi guys. Hi guys.